Check the mic and make sure it sound right, boys. Kaya ko yung tigokay. Abid, Jobay. Kayo daw na. Usapa daw, tibi. Ang lami. Usapon. Katuro, lami kayo ito. Sir, unsa inyong kuanon, sir? Lutoon. Tulog mati. Tulog mati. Alugbati with tinapa. Sa lutoon, ma'am? Banana seed. Okay. Banana seed na. Banana seed. Mag-fits. Sipa mo maruya dito. Ming! Coco oil dun eh. Uy, maringkay! Murapog nag maruya. Una daw ba na? Pakyaw mo na daw, kay mana yung recipe. Banana chips. Hoy, Beng, di ba? Nai-mix na something ako, Beng? Nya. Wala, remeng. Wala. Wala, diha. Namay pang mix na para mugahi siya. Kabor na silina, hawda na. Hoy, namay i-mix ana nga pangpagahi. Para kuan siya. Unsa pangalan na, ma'am? Unsa man daw? Galata man doy. Galata na nagdugtog. Basig luyang na pagwana na doy. Hoy! Kisa man na naggahi diha. Namuna na ako dilo ya. Namuna na ako. Ipatagay ka doon. Kuya Berteng, basta may mas
para mag-budol fight. Tilapi ng aming. Mulai nga din Germany. Dirira kita sa Philippines nga din. Sige. Isara ko, isara. Si Jima o Karibaya. Alali. Tagtulo. Isa man eh. Isa rin eh. Tara. Boy, kanina. Yan sa mong masulti sa banana chips at tikres. Nawala po isa. Naghanap po na ni mo eh. Toyo po, toyo kere. Toyo. Ungit na bigay. Toyo. Kanya tikres. Sa may masulti na ni mo sa atong paniyot ito eh. Sweetie na sweetie. Interview na ko ni Ron si Ate Rosana nang umagkaon.